miracle to happen. Yes. There is someone to come in this church and observe. Only one of Israel, that one God, that's standing on that one throne. Every knee shall bow, every tongue shall confess. Thank the Lord. Thank the Lord. Yes. Adonai church, nga akong nagian mga igsoon, mga pinakabukid yun sa tanang church. So far nga akong nagian. Ang mga manimbahay dito, mga nanay, mukat-kat o bukid ngayon na nakabukid. Magpasaan, pagsapo, ibutang suo. Pero bisag walay simba na yung sa kananay nung muadto sa simbahan. Somewhere around 70 to 80 years old. Mag-istorya siya sa Ginoo. Sa panahon nga muawit siya sa Ginoo, mo testimony siya. Every time nga muawit siya siya sa adunay muduyog sa iyang mga pag-awit. Wow. Nga naman, because the church doesn't have to be a funeral service. Ang simbahan dili ni simbahan sa mga patay. Yes. Because when David danced before the Lord, God was pleased. Kung kumauta, kung mahimaot sa Ginoo, ang Ginoo gayon mahimaot. Kaya naman, because God is looking for our praises, for habit, napasama, ipagina sa Ginoo, ang mga pagkain, sa iyang katawan. Come on, for 10 seconds, pinaka-the best na mga pagkain. Pinaka-the best na mga pagpakpak. Pinaka-the best na mga pagsyagin. Everybody shout, praise the Lord. Amen. So, kailangan mga igsoon, turning your Bible in Hebrews chapter 3, verse 12. Amen. Pag-abot na ko din mga igsoon, na-feel na ko ang pagka-VIP. Very ignorant people. Na-bless ko sa inyong church, mga igsoon. Grabe kadako mga igsoon. Salamat sa inyong pastor, Pastor Richie Conti, together sa iyong wife, mga igsoon. Na-bless ko ni Pastor, mga igsoon, sa inyong pastor. He practiced of what he preached. May he put it in action, mga igsoon. Salamat sa leadership nga gibutang sa Ginoo sa iyang kasing-kasing. You are very blessed and thankful, mga igsoon, to have your pastor. Humble, buotan, o maabi-abihon, mga igsoon. Bata lang ko sa ministry. I'm just a baby in ministry. Thank you for sharing sa inyong generosity, sharing this pulpit, mga igsoon. O akong ipasalamatan ng Ginoo sa mga musician. Praise God. Thank you for leading us into the presence of God. O sa tanan nga mga kaigsuonan nga naa dinhi, salamat sa pagpabilin nga matinud-anon sa Ginoo. I believe nga ang Dios sa tunay pagabuhaton karon sa atong taliwanan. Yes, Lord. Yes, Lord. Hebrews chapter 3 verse 12. Ang tanan nakakita mo yung amen. Amen. Take heed, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief in departing from the living God. Sa Cebuano, magmatngon kamo mga igsaon, tingali unya bisan kinsa diha kaninyo, may usa katautan nga kasing-kasing. Sa walay pagtuo sa iyang pagbulag gikan sa buhi nga Dios. Adunay pagbulag. Akong gistadihan man niya mga igsuon, meaning adunay apostate. Adunay apostasy nga nahitabo. This is not a message of condemnation. This is a message of hope and transformation. Wow. Yes. Posible nga nasig pagkakaroon. Pag posible na ba yung mga bulan, wala na ang imong kanasig. Because there is a danger of apostasy. Atong ibayaw ang atong kamot mga igsoon, o kitang tanan mag-istoryata sa Ginoo, nga ang Ginoo magapanlihok sa atong taliwala. Yes, Lord. In the name of Jesus Christ,
Ginoo, niya kami sa imong taliwala nagaduol, Ginoo. Ang imong pangalan o ang imong presensya mo'y magahari ka na mo, O Diyos. I take authority and dominion over the spirit that will oppose in this congregation. I bind it in the name of Jesus. I pray, Lord, nga ikaw adunay pagabuhaton, Ginoo, sa among taliwala, O Diyos. There will be an anointing that come down from heaven that change life forever, Ginoo. May anhi kami, O Diyos, na dunay kahaw. May anhi kami, Ginoo, dunay kagutom. Busga kami, Ginoo, sa imong presensya. Busga kami, Ginoo, sa imong presensya. We will always give you praise. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I pray. And everyone say amen. Makusog ng mga pagdaig sa Ginoo mga igsoon. Makusog ng mga pagsimba alam sa Ginoo. Praise God. Ito mo malingkod mga igsoon. Yung na imong katapan ayaw biyai ang Diyos. Amen. O pagpapaglingkod ang tanang mga igsoon. I believe mga igsoon nga ang Diyos nga atong gialagan is dili katawanan. God is not mocked. Ham, Shem, Japheth, the three sons of Noah, mga igsoon, siya si Noah he was naked and drunk. Ang iyang anak na lalaki nga si Ham was failed to show a proper respect to Noah. Iyang gikatawan si Noah instead of covering him. Sa diha nga iyang gikatawan si Noah adunay tulong na nahitabo kang Ham. When Sarah received a promise from God, sa diha nga nakatawad siya saad sa Ginoo, he laughed to the promise of God. Sa diha nga mikatawa siya mga igsoon na tao si Isaac. Isaac means laughter. Nga naman, kay ang Diyos nga atong gialagan mga igsoon, dili kabugal-bugalan. Ang Diyos nga atong gialagan mga igsoon, dili katiaw-tiawan. That's why karon palandaan atong seryosoon ang pag-alagad sa Ginoo. Atong seryosoon ang pagsimba sa Ginoo. Atong seryosoon ang pag-alagad sa Ginoo. Because God is not mad. He is the God who lay down His life for us. He is the good and the great shepherd, and He lay down His life for sheep. Siya ang Diyos nga nagpagamatay for us. Apan bisan ingon ana ang gihimo sa Ginoo, daghan gyapon ang bibiyak sa Dios. And that's why God said, I have somewhat against thee, for ye have left the first love. Ako adunay batok kanimo, kay imong gibiyaan ang imong hinigugma. Jesus is our first love. And every time na mahilayo ka sa Ginoo, every time na mabiyak ka sa Ginoo, dili malipay ang Ginoo. The Bible says that Jesus wept, wahilapod ang Ginoo. The Bible says that Jesus is more with compassion. The word compassion literally means to suffer with. He suffered with the people that He loved. That's why sa Calvary, iyang i-demonstrate ang iyang gugma kanato. He suffered in Calvary. Ganuman, kay dili gusto ang Ginoo na mahilayo ka kaniya. Dili gusto ang Ginoo na mawala ka kaniya. Kay gihigugma ka sa Ginoo. Tupagka ka sa Ginoo. He lived the 99 and He saved the one that is lost. Iyang iblaan ang nabitay na rupi o iyang ipagita ang sa kanawala. Kay tupagka ka sa Ginoo. He wants to reign in the hearts of men, for He knows that without Him, we are all nothing. Di tayo katapan, wala kay mahimo kung wala ang Diyos. Now, adunay duha ka klase sa pagkawala. Adunay nawala, kay wala na nato siya gikauban sa church, kay wala na nato siya makita sa iyang lingkuranan. Totally nawala siya. Pero aduna po'y nawala, bisag kanunay nato siya makita sa lingkuranan. Adunay nawala, bisag kanunay pa siya,
naa sa buluhaton. If you study the life of prodigal son, the Bible says he went to the far country. Meaning na hilayo na siya sa balay sa iyang amahan. Totally and physically gone. Di na siya makita sa mata o sa balay sa iyang amahan. Nawala na siya. Apan ang prodigal son, aduna po igsuon, elderly brother, nga nagpabilin sa balay sa iyang amahan. Physically na, apan without even realizing, ang iya po na igsuon, nawa, bisag na siya niya. Nga naman, although he stayed physically, apan ang iyang kasing-kasing nahilayo na sa Ginoo mga igsoon. Nag-ingon ang Biblia nga wa siya'y kalipay. Nag-ingon ang Biblia nga puno siya sa kapungod. Ang iyang kasing-kasing is full of anger, unforgiveness, jealousy, bitterness, and rebellion. How many of us today na bisan naa ka sa church, apan ang iyong kasing-kasing wa na sa Ginoo? How many of us today na bisan naa ka sa simbahan, apan ang iyong kasing-kasing is full of anger, is full of anger, is full of bitterness, is full of rebellion? How many of us today nga bisan naa ta sa church, apan wa nakakabatyag sa presensya sa Ginoo? How many of us today nga ang imong pagsimba sa Ginoo nahimo na lang kumod, kung pakpak lang ka kay mo ihimo sa simbahan, apan wa na ang simbahan, wa na ang presensya sa Ginoo? That's why it's time for us, church, to ask the Lord, Lord, cleanse me, Lord, wash me, Lord, restore me. Kinahanglan nga magbuon ta sa Ginoo with a contrite spirit. Kinahanglan nga magbuon ta sa Ginoo nga adunay pagpaubos. Look what happened to our world today. Agi na akong testimony mga igsoon. I don't know nga nung permitting hindi na ako ma-mention every churches nga akong agian. Nga wa man din sa akong mga context. Adunay panahon when God spoke to Elijah, hide yourself. God spoke to Moses, go to the mountain, hide yourself. Ayaw tuguti nga doon ay makasunod nimo. So meaning, Jesus himself, sa diha kami atin siya sa kalibutan, he hide himself. So adun natin panahon nga itago ta sa Ginoo. Ug sa panahon mga igsoon nga gitago, I'm sorry to use this as example mga igsoon. Adunay conviction nga gihatag sa Ginoo, Rafi, you need to pray and fast. Within 40 or somewhere na, ang una natin akong dinig yun, iya sa Ginoo. Siguro niya sa Ginoo na naman sa may purpose niya. So sa diha nga akong kitistingan yun mga igsoon, pag-abot na sa 30 plus, may kumpus ang akong lawas, pero may tambok ang akong espiritu. Pag-abot na sa padulong na yun 40, nga ang presensya sa Ginoo nagkatuol pag-ayo. Nga mura na lang yun nimog agbayan. Nga bisag maglakaw-lakaw pa ka, musunod ang presence of God. Ang nahitabo, pag-travel na ko sa matag churches, daghan ang mga simbahan na wa nakabatiyang sa presensya sa Ginoo. Nahimo na lang kumon ang pagpakpak apan wa na ang presensya sa Ginoo. Let me tell you, ang pagsimba nga wa na ang presensya sa Ginoo, mahimo nang walay kapuslanan. That's why atong siguraduhon mga igsoon, sa panahon nga mosulunta sa simbahan, atong siguraduhon na atong mapatyagan ang presensya sa Ginoo. For without the Spirit of Him is not of His. Kung wala ang Espiritu ni Kristo, kaya ni Kristo. Adunay church, pag human akong preach ni Dool, mihilak. Ingon, sige balik-balik ang akong dam ko. Ingon siya, after ko na niya dam ko, muluhod siya, kaya di siya mahimutang. Ug mutulo ang iyang mga luha. Ug sa dam ko, na ako na kasal. Ug sa maong kasal, ang mga tao nagbistik o gitagas. Pagtanaw niya, apil man di ay ko sa kasal. Gi-invite mo na ko.
Pero pagtanaw niya siyang kaugalingon, naihugaw ang iyang singina. Unya na kumuad to, kay musod mag-ilis ako. Tapos nakamata siya. Mihilak siya. Pagkahuman, nakadamgo na po siya. Ang bulan, wala na'y hayag. Kung adunay orasan, untok, alas 12. Meaning, daghang mga Kristohanon karon nga bisag naa sa simbahan, di pa andam sa pagpanig sa Ginoo. I see it in my very own eye. I see many people receive the Holy Ghost, baptized in Jesus' name, but they live very ungodly, worldly, and sinful lifestyle. Listen, it is possible to receive the Holy Ghost, but still not right in the sight of God. It is possible to receive the Holy Ghost, but still addicted on pornography, drugs, alcohol, and cigarette. Kahaba sa Biblia, sa diha na akong istudihan ang life, sa sorcerers, Simon the sorcerers. The Bible says, then, meaning silang tanan nakadawat sa Holy Ghost, baptized in Jesus' name. Pero pag abot sa verse 21, the Bible says, after na nakadawat ng Holy Ghost, the Bible says, he is not right in the sight of God. Why? Because he only received the Holy Ghost, but he did not walk of what he received. You still have a choice to go back to the world or to stay in the church, to live in a carnal flesh or to walk in the Spirit. That's why si Pablo ngayon, after nagawad ang Malaking Espiritu Santo, we need to walk in the Spirit and we shall not fulfill the lust of the flesh. Ako nahimot ang anda sa pagpalit sa Ginoo. Come on, let's worship the Lord. Receiving the Holy Ghost doesn't mean that you are walking in the Spirit. We need to walk in the Spirit so we can not fulfill the lust of the flesh. The reason why people cannot live holy for God, because they are walking after the lust of the flesh. They are not walking after the desire. We're walking in the Spirit. Remember sa Garden of Eden? Ang tao, naghimo siya sa diha nga nakasala sila sa atong Diyos. They covered themselves. Pero gitanaw sa Ginoo ang tabon, dahon. Meaning, gihimo sa tao ang pagtapon sa sala sa ilang kaugalingon nga pagkamatahon. But our own righteousness is filthy rags. Right. O sa gikuha sa Ginoo, gikuha niya o gilisan o panin sa hayop. Meaning, ang Ginoo mo ay naghimo sa bisti sa tao. If you are baptized in Jesus' name, receive the Holy Ghost. Kinahanglan di ay nga di ta kabuot kung sa isuoton. Ang Ginoo di ay mga isuon. Nagsulti na magbisti na kadunay kaliko. He is holy. He is holy. He is holy. Unsa ka delikado sa unsa ka Kristohanon kung di magkinabuhi diha sa Ginoo, bisag ma-feel pa nimo ang presensya sa Ginoo. Dako iya pong posibilidad nga mawa ka diha sa Dios. Remember, Jesus washed the feet of Judas, meaning nabatyagan na ni Judas ang pagkamaayo sa Ginoo, but Judas still left him for 30 pieces of silver. Nga naman, kay muabot yun ang panahon na uyugo na ang imong pagtuo. Muabot yun ang panahon, mga igsoon, na ayagon na ang mga pagtuo. That's why karon pa lang daan, we need to pray more. We need to fast more. We need to seek the face of God. We need to hear from the will of God. Kay Ginoo, wala ko mahimo kung wala ka. Praise the God who fights our battle. And He can give us victory. Real situation in life, mga igsoon, sa wala pa ko nahimong evangelist, nag-Sunday school pa ko, doon na real event nga akong nalantawan,
Naibabae nga akong natambuhan, faithful kasi Ginoo, nagtumbo gid siya pastor sa simbahan. 20 na niya kita, gikan sa pagkabata, bautismado, way putol-putol ang buhok. Abot na. Pero nakadanggo ko. Sis, nako'y danggo. And in this dream, I saw yourself backslid. Nakita na ko ang imong kaugang lingon, nagiputlan na mo ang imong buhok, o bibalik kas kalimutan kung sa iyang tubag. Imposible man na, pastor. Nagtubo ko sa simbahan. I am one God, Holy Ghost, felt down, talker, holy roller, believer. Imposible man na, pastor. Pila ng kabulan na nang labay, nakita na ko siya. And that's exactly what I see in a dream. Akong nakita na iya ng gibiyaan ang Ginoo. Mga igsoon din yun ta kapangandak ni ining hinapos na mga adlaw. Kay moabot yun ang panahon na uyugon ni ang atong pagtuo mga igsoon. Moabot yun ang panahon na uyugon o ayagon ang mga Kristohanon. That's why hugtong ni nato ang atong mga pagsimba. Hugtong ni nato ang atong mga pagpupot. Hugtong ni nato ang atong mga pag-ampo. Hugtong ni nato ang atong mga pagpuasa. Hugtong ni nato ang atong mga pagtuo. Hugtong ni nato ang atong pagtuo sa Ginoo. Nabasata kung wala ang Ginoo, wala tayo ang mahimo. Kung wala ang Ginoo, wala tayo ang mahimo. The danger of apostasy ay nung anaghang nangaluya o na-discourage sa atong mga pag-alagad sa Ginoo or gikapoy sa pag-alagad sa Ginoo. Kaya ang hinungdan, usa sa mga hinungdan nga kapuyon ta sa pag-alagad sa Dios kay sa atong mga pagsimba, wala na ang presensya sa Ginoo. Sa panahon nga kapuyon ka ug wala gani ang presensya sa Ginoo sa imong kinabuhi, di ka kalahutay sa pag-alagad sa Dios. That's why ang book of Isaiah gaingon gyud that the stammering lips and the unknown tongue is the rest. Every time kuno ang Kristohanon mapuno sa balaang Espiritu Santo o magalitok sa laing pinulungan, mao kuno na kinuod nga kapahulayan. So kung mawa na gani na sa ato mga pagsimba, mahimo gyud wa na kay tinuod nga kapahulayan. Ang Old Testament is a schoolmaster. It will lead us into a high revelation. O ang katong Isaiah ga-point to siya mga igsoon sa New Covenant experience, mahitungod sa infilling of the Holy Ghost. So every time na mapuno ta sa balaang Espiritu Santo, every time na magalitok ka o laing pinulungan, maunay kapahulayan. That's why ang Biblia kaingon na daan, the refreshing shall come in the presence of the Lord. That's why sa atong mga pagsimba, atong sigurador na naa ang presensya, atong sigurador na magkapatiyag ka sa presensya sa Ginoo. Atong imayo, atong kamot sa Ginoo, mga igsoon. Lift up your hands to Jesus for a moment and let's talk to God. Hallelujah. Gusto ang Ginoo nga mahilayo ka kaniya. Gusto ang Ginoo nga mapaduol ka kaniya. He want you to come in the glory land. Gusto sa Ginoo nga makaadto ka sa dapit nga puno sa iyang himaya. Kay gipangga ka sa Ginoo, gihigugma ka sa Ginoo. Where the presence of the Lord, there is healing. Where the presence of God, there is freedom. Where the presence of God, there is safety. Where the presence of God, there is liberty. Gusto sa Ginoo nga makaadto ka sa dapit sa puno sa iyang himaya. That's why kung imong studihan ang verse nga itong ibasa kanina, take heed, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief in departing from the living God. Kung imong studihan mga igsoon, nakasulti ni mga igsoon, mahitungod sa mga Jewish
Nga adunay posible nga mahitabo kanila kaniadto na Christian Jewish that they are tempted to come back to the Judaism. O gihimusgan ni Pablo that Jesus Christ is the superior of the Judaism. Jesus Christ is the better covenant. Jesus Christ is a better high priest. O example ni Pablo dito kung unsay nahitabo sa time sa panahon ni Moses. Nga ang mga katawan wala nila naangkon ang promised land in the time of Moses. Tungod sa pagkagahi sa mga ulo. Tungod sa pagka-sinupakon ug aduna pagali nangamatay. Unsa di ay kadelikado sa usa ka Kristohanon kung di na maminaw sa pulong sa Ginoo. Unsa di ay kadelikado sa Kristohanon kung mahilayo na sa presensya sa Ginoo. Mahimong walay safety ang atong kinabuhi kung wala ang presensya sa Dios. Adunay usa ka tawo faithful kaayo nangalagad sa Ginoo na bautismohan. Unsay gihimo nangalagad sa Ginoo pero daghang mga pagsulay na ay danger sa apostasy. Pag-abot sa iyang pila lang kabulan sa pagsimba sa Ginoo, mahilayo siya sa Dios. Mibulag siya sa church. Mibalik siya kung sa iyang gihimo kaniadto. Balik siya suyog. Iyang gihimo pina kabulan. Hubog siya perminti, sigarilyo. Nagdagang pinakabulan, amo nang nabalitaan. Nag-suicide o namatay na. Nga naman, because outside in the presence of God, there is no safety. Kawa sa presensya sa Ginoo, wa na gyud nay kasiguraduhan ang atong kinabuhi. Mao nang ayaw gyud sa mga igsoon, tuguti nga mahilayo ka sa Ginoo. Ayaw gyud tuguti nga mahilayo ka sa presensya sa Ginoo. Kanuman atong siguraduhan nga naa kanunay ang Ginoo sa atong kinabuhi. Sooner or later, kaning presensya nga atong nabatyagan karon, naghanan nakabatyag. Kaning presensya nga atong nabatyagan karon, moabot ra ang panahon nga mao ni ang atong atubangon dito sa itaas. Mo itaas mao na moabot ra gyapon ang panahon nga kining presence nga imong na-feel karon, inighuman sa atong kinabuhi, ato nang atubangon dito sa itaas. Mao nang karon palang daan mga igsoon, ato nang siguraduhon o ato nang suliton ang pagsimba sa Ginoo. Karon palang daan mitras buhi baka ato nang siguraduhon ang pagalagad sa Ginoo. Ato nang siguraduhon ang pagsimba sa Ginoo. Ato nang siguraduhon ang pagalagad ang kinalog sa Ginoo. Ang kalibutan karon way kalinaw. There is only little hope that offers to our future. Nagstorya mi ni Pastor Richie diya sa office out dito sa gawas kananan ganina. Gahapon, gabi. Istorya sila kung saan ang pangitapos kalibutan. Unsay mahitabo sa time of Armageddon. Adunay Gog ug Magog. The word Armageddon from the word Megiddo. Nga manoy giingon sa Biblia nga mubanaw ang dugo, maabot sa rina sa kabayo. Anong mubanaw man kadako mas kalibutan. Why? Because ato sila sa word na Armageddon. The word Armageddon is come from Megiddo. Bukid na sa Megiddo. Adunay battle dito nga may tabo. Meaning there is only a little hope that offers of the future. Wala natin kasiguraduhan ang atong future kung wa ka diha sa Ginoo. Apan diha sa Ginoo mga igsoon, aduna gyoy kasiguraduhan. Kaya ang atong Diyos buhi. Our God is alive, so our hope is alive. Aduna kay mas lindot, nagisaan ang Ginoo. That's why ang atong kinabuhi, ato ni ihatag ang tanan sa Ginoo. Ay atong kinabuhi, ato ni ihatag. Lord, I surrender everything. Lord, I submit to your will. Lord, I give up my own agenda. Yes, Lord. I believe sa ministry. Gahapon, nag-preach ko din gahapon. Friday ko na abot din eh. And na ako'y nasulti mga igsoon. Nga na-istorya sa kong mentor, nga may siya, Rafi, sa imong pagpamuhat, sigurado ang tinawag ka sa Ginoo.
Di na akong nasabta, hinahinay, gano'ng nakasulti siya sa kanian to. I understand because ministry is not a career. Ministry is sacrifice. Ministry is not hanap buhay. Ministry is bigay buhay. Para din sa kayahan sa Ginoo because Jesus Himself, He offered His life as a sacrifice. If you study the Synoptic Gospel, imong makita diha nga ang emphasize sa ministry ni Jesus is more of sacrifice. The apostles himself nagsakripisyo para diha sa atong Ginoo. Unsa ka man di ay ta, aduna putay kaugalingon nga pangandoy. Aduna putay kaugalingon nga tinguha. Apan sa diha ang atong nasabtan nga wa gyud mulungtad niining kalibutan na mga igsoon, diha na nagtinuod og pag-alagad sa Ginoo. That's why asa naman karon ang atong uban nga mga lolo. Asa naman karon ang uban natong mga papa, they are already in the grave. Nga naman, kay bisag unsaon nato, di gyud mulungtad ang kinabuhi niining kalibutan na mga igsoon. Apan usa ka butang ang akong nahibawan, pwede ta magtinarong sa pag-alagad sa Ginoo. Usa ka butang ang akong nahibawan, pwede ta magtinarong sa pagsimba sa Ginoo. Mao ang atong sigurado, mitras buhi pa ta, mga lagad ta sa Ginoo. Atong sigurado, mitras buhi pa ta, magsimba ta sa Ginoo. Kay moabot ra ang panahon, kay mawagtan ining kalibutan. We are dealing with real soul. We are dealing with real life. We are dealing with where we can spend of our eternity. That's why church na kinahanglan ta nga mutubo pagyud diha sa Ginoo. I believe a Biblia gaingon that we need to grow in that grace and knowledge of Jesus Christ. Kinahanglan nga mutubo ta sa grasya kahibalo diha kang Kristo. Aron di ta masaan sa pag-alagad sa Ginoo. Aron di ta muoyon sa kagilaan sa kalibutan. We need to cry out to God. We need to surrender to God. Lord, created me a clean heart. Lord, renew the right spirit in me. Kung imong tistingan sa imong kaugalingon, to prove yourself to God, if you are trying to prove yourself to God, God will prove to you of how weak you are. Na-bless ko sa Sunday school kanina. Pagpaubos. Why? Because humility is a doorway to unlock the grace of God. If you try to prove yourself to God, God will prove to you how weak you are. And you need to be thankful kung sa panahon kay prove na sa Ginoo, kay imong ma-realize na wa gyud ay kay mahimo kung wala ang Ginoo. That's why kung gusto ka makalahutay ni inihilapos nga mga adlaw, ayaw salig sa imong kaugalingon, salig sa Ginoo, salig sa Ginoo. Kay ang Ginoo mao'y mogiyak ka nato, ang Ginoo mao'y motiban ka nato, ang Ginoo mao'y mo supply ka nato, ang Ginoo mao'y mahitag tahan para ka nato. Halos kitang tanan naka-quote na sa scripture sa Mateo 7:21. Unsay gisulti diha? Say, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of God. Halos tanan kita naka-quote na ng scripture. Akong iparaphrase, the Bible says, not everyone said, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of God. Napagigiingon diha nga, nag-ayong masakiton, naghiilig mga yawa, nagbuhat og milagro, sangan sa kong Ginoo. But the Bible says, depart from me who did iniquity. Now listen, how can you lay hands the sick and recover? How can you cast out devils in the name of Jesus pero ingnon ka mamumuhat kagtuutan? Kanus apa man muhimo ko din healing, kanus apa man nga adunay maayo tapos ingnon ko sa Ginoo mamumuhat kagtuutan. Kanus apa man na mahimo mahitabo
Nga ang tao nga maghimong milagro sa ngan sa Ginoo, ngan la nanon kag daotan. Why? Because the Bible says, you are not doing the will of the Father. God's will. What is the opposite of God's will? Self-will. Self-will is iniquity. And that's why the Bible says, you depart from me who did iniquity. It self-will means katunay, kibuhat ni Lucifer. Dili siya magpasabmitan. Iyang buhaton ang unsay gusto kaniya bisag aduna nagaoperate ang gahom sa Ginoo apan iya gihapon gituman ang iyang kaugalingon nga kabubuton. Pwede na mahitabo sa atong mga Kristohanon, mga igsoon, nga ang iniquity or self-will di na ta magpasabitar sa mga pulong sa Dios. Di na ta magpasabitar sa mga men of God. Gusto na lang nato ang atong kabubuton mao'y matuman. And that's self-will. And self-will is iniquity. Nga bisan na apay mga milagro nga nahitabo. Apan kung imo na gani ang kaugalingon ang natuman mga igsoon, dili na nakabubuton sa Ginoo. You are out in the will of God. That's self-will. And self-will is iniquity. That's why kinahanglan nga sa atong pagabuhaton, sa atong desisyon, or will do, sa kabubuton sa Ginoo, it has to be under in the will of God. It has to be under in the will of God. It has to be under in the will of God. In our relationship with God will never be right. Ako naging isgod ganina, this is not a word of condemnation but hope and transformation. Our relationship with God will never be right unless our relationship with our brother and sister is not right. Hebrews 12:14. Follow peace with all men and holiness. Kaya kung wala kini, no one shall see the Lord. Follow peace. The word follow means the Greek word pursue. Ipadayon daw ang kalinaw. Follow peace with all men. Relationship sa imong brother and sister. Ipadayon daw ang kalinaw. And holiness. Relationship with God. Kaya kung wala kini, wala'y makakita sa Ginoo. That's why si Apostle Pablo maingon, I exercise myself to be not offended both toward God and man. Gusto sa Ginoo nga mga lagad ka kaniya, dili ka sa magpiyang-piyang na alimugong paminahon. Gusto sa Ginoo, wanted relationship must be repaired. Wanted relationship must be repaired. Kinahanglan nga dunay gugma sa panalangin sa Ginoo. Remember Zacchaeus? Kinsa man na si Zacchaeus? The tax collector, sama kang Mateo. Apan sa diha kami sunod siya sa Ginoo, miingon siya, I will return kung unsa akong nabungkag sa mga tao na dili maayo. Meaning iyang Kristo, adunay restitution mga igsoon. My friend, nag-ingon ang Biblia, kung mudayon ka sa Ginoo, muingon ka nga, okay ra siguro, usog man kumusimba. Okay ra siguro, usog man kumusyagin sa Ginoo. Pero puno ang kasing-kasing sa kapungot sa imong brother and sister. You are in a danger of apostasy. Sama lang kang piyang-piyang nga alingugmoy. Kani, kung ato ni siyang patingugod, kinilang usa, atong isaba-saba pagayo. Walay drum, walay keyboard, wala tanan. Sige na itong sa kunso kung sa'y atong paminaw, alimugo. Ingon ana ang Kristohanon without a reconciliation sa iyang brother and sister. Bisang udahin pa musimba sa Ginoo, alingugmog ka sa idulungog sa Ginoo. That's why the Bible says you are like a tickling cymbals. That's why kung gusto ka, maisakto ang imong paganagan sa Ginoo. You need to love your brother. Kung gusto ka, basta
You need to love your sister. Kung gusto ka makalagad sa Ginoo, you need to love them. For God said, if you love Him, keep His commandments. O ang iyang sugo, adunay brotherly love, adunay sisterly love, adunay paghigugmay. Paunay gusto sa Ginoo. I believe nga sa atong panahon karon, ang Ginoo dili malipay nga mawa ka kaniya. Yes, Lord. Ayaw tuguti mga igsoon nga mahinayo ka sa Ginoo. That's why we need to come to God today with a repentant heart. We need to come to God today with a contrite spirit. Kinahanglan nga mo doon ka karon sa Ginoo nga adunay pagpaubos. Kinahanglan nga mo doon ka karon sa Ginoo. For God, He is quick and to forgive our sin. He is faithful nga mapasaylo sa atong kalipasan. Atong ibayaw ang atong kamot sa Ginoo mga igsoon. And let's open up our mouth and talk to Jesus for a moment. Come on, open up your mouth and shout the name of Jesus. Come on, let's talk to Him for a moment. Come on, the presence of God nagatuktok na kanimo mong igsoon. I don't know kung unsay pagabuhaton kahon sa Ginoo. Apan kanina pala gabi mga igsoon ako nang nabatyagan nga adunay pagabuhaton ang Dios sa atong taliwala. Adunay usa ka tawo mga igsoon nga nakakuha sa akong attention down to my conclusion. Abi na ko kani mga pagwali mga lagway kapuslanan. Pero sa diha nga mibiya ko sa matag churches adunay miduol nga mao ni ang mahitabo pero adunay usa ka tawo nga miingon. Evangelist, after ka nag-preach sa church, na ospital ko, nasakit ko, dihang gabi na yun, gidagan ko sa ospital. Pero dito sa ospital, nahinumduman ako ang word of God nga gi-preach. Dinaayo ko. God healed him instantly. Mga igsoon, I believe nga ang Diyos adunay pagabuhaton karon sa atong taliwanan. Kanina na-pray si Pastor. Daghan kay miduol nga adunay balatian. Aduna po'y testimony sa usa ka tawo. Almost 1 million ang gasto sa ospital. Wa gyud kaayuhan. Gisuod siya sa simbahan, giasisan, gibalingkod, but in the beginning of the preacher, in the middle of the preaching, mikalit nag-isa miyang kamot, milokso o misayaw, ang gikuha ang microphone o umigon siya, tanahawa nga kong kamot. God healed him instantly. Apan adunay usa ka butang that we need to understand about healing. The purpose of healing, mga igsoon, if you receive healing from God, tapos bibiyak ka sa Ginoo, the miracle doesn't work to its purpose. Huwag kapuslanan ang kaayuhan. Because healing will supposed to lead us to follow Him. With a blind man, Bartimaeus, sa diha nga nakadawat siya sa Ginoo kaayuhan, nagsugod siya sa pagsingkit, Jesus, thou son of David, have mercy on me. Pero pag-abot sa verse 52, he received his sight, and the Bible says, he followed Jesus. Meaning kung maayo ka, dapat mangalagad ka. Kung maayo ka, dapat musimba ka. Because healing will supposed to lead us to follow Him. Healing will supposed to lead us to worship Him. And healing will supposed to lead us to serve Him. Yes, Lord. I feel in the spirit nga doon ay pagabuhaton ng Ginoo. There is one thing that we need to understand about healing. At ko sa pinakabukid, doon ay old preacher na dito, ingon siya batayanan ang mga preacher na doon ay gift of healing. Kasagaran sa mga na-deceive na ay mga gift of healing. Kaya mo, boom! Umapahid sa ilang kaugalingon, ang himaya na sa ilang kaugalingon, wa na sa Ginoo. That's why there is
one thing that we need to understand about healing. We need to understand that we don't have right to command God to heal us. Kinsa man ta, nga baka atong ikuman ang Dios nga ayaw ako. That's out of the context. That's why the Bible says, speak to the mountain, be thou removed. Your mountain might be sickness, your mountain might be demon-possessed, because mountain is problem. And the Bible says, speak to that mountain, be thou removed. Meaning, we don't have right to command God to speak us, to heal us. But we have a right to command the pain to be gone. And I believe, maunay pagabuhaton karon sa atong Ginoong mga igsoon. Atong imayo, atong kamot sa Ginoo. Come on, lift up our hands to Jesus. Ang Diyos dili malipay nga mahinayo ka kaniya mga igsoon. Ang Ginoo dili malipay nga moha ka kaniya mga igsoon. O aduna man kay kagun-anan, aduna man kay kasakitan, ayaw ka balaka, aduna kay kabahulayan taron diha sa presensya sa Ginoo. Kung aduna man kay balatian, ayaw ka balaka, di na maulog na nga moha ka sa presensya sa Ginoo. Rabasada, rabasada, ayaw ka konti nga maawa ka sa presensya sa Ginoo. Lift up your hands to Jesus right now. Manitong taktangan mga igsoon. Preaching is over. Gabi, istorya ko sa Ginoo. I don't have to preach long. Ang among gikinahanglan karon Ginoo, dili na taas ko minsan. We need today a divine intervention. Nagkinahanglan ta sa pagduaw sa Ginoo. Nagkinahanglan ta sa pagbisita sa Ginoo. Ang dili ta mahinayo diha sa Ginoo. Ang dili ta mawala diha sa Ginoo. Thank you, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. If you have sickness to your body, illness to your Give body, or divine disease to your body, intervention, O God. o maunay nakapaluya sa pag-alagad di mo diha sa Ginoo. Ayaw ka kong kaulaw sa pag-isa sa imong kamot. Come on, the presence of the Lord is already here. I feel the Holy Ghost in this place.